Nga giatsing na. Hello mga bay, kumusta mo diha? Dili na mo katong usa. Sige. Kumusta mo tanan mga bay, mga unta nakapanginhas mi. Isaw-sawan suka. Sukhang ni Ate Charing. Yan na ay ginisang nga kuan sardinas. Sobra sa akong mga bahandi. Yan na ng mga gipanginhas nagkalain-lain ni siya nga klase sa kuan. Shell. Nailapad kaayo. Atong isuk-suk sa suka. Daghan kay shell diri mga bay. Mabuhi jud ka. But wala ko kailaan ni nga shell ba. First time na ko naka-encounter. Saka ni siya. Lapad kaayo sa nga tanan. Mora ni unod. Kuha ta butangan nagkuan. Suso sa suka. Gitunuan man ni siya mga bay. Naitanglad. Paas manok. Kami isup-sup-supon. Yan ay tahong tambok mga tahong. Sige lang kaya mag-video lang unya ko. So ang pagpanginhas ingon ani. Gan kay diri. Tambok. Tambok pa ni pikas. Sa isla to Bukno dito sa Katunggan. Katunggan? Palig sa kukuan bi. Dagom. Kay ay ani ni kad. Ni ani ni kad. Na shell. Ay, utagak ang unod. Sayang. Shell. Apad ulapad kayo. May isusuka. Gitunuan niya mo niya. Isaw-saw. Gamay kay siya unod bok. Mura na yung unod. Asa dito sa Katunggan sa Atbang? O sa Loud ni? Sa Loud ni? One day mo kuyog ko. Kita na ko ninyo mga bay ha. Lain sa klase nga shell. Palito ni mas magkado paiting mahala. Diri magkugi lang kag panginhas. Libre ng sudan. Binakaron wala na kay pollution. Limpyo na ang dagat. Fresh na kayong mga shell. Usay manuroy ang mga bata ko Daghan kayo sa kakaldero. Baliya rag 30. 30 to no 50. Mga bata, mangin na sila. Medyo ko kailaan ng mga shell aning uban kay sa bukid. Sa unang panahon kay katura mang gagmay kinhason amo dito sa kuan, suba. Suba agian ng tubig pingong basakan. Mura may manuksok sa mga balas, di lagi makuha bok. Dara. Kuha na jud na ako. Ang unod. Susud suka Diyos ko. Lami kayo ang unod sa aninikad. Mistamis.
Mahal kay nga ninikad sa kuan. Sa atong gikan-ana mo ko Jordan. Sabi ba ko ang lamok. Mahal kay ani ninikad mga bay sa ko Jordan. Kaya na mo ni Inday Ngabil. One of these days, makuyog ko manginhas sila. Ganiya, manginhas mo ito may ginang kadlawon. So, kay, makuyog man unta ko ba? Nga kay, dugaya man ako nakatuwa gabi o eh. Tiyan, namukaw sila ganiyang alas 5. Kauban, di kaya bangon. Ini kay day siya ko. Naog ng uod. Mingaw na dyan kong dahon sa kuan. Arugula. Arugula. Mag 2 months na wala na kakaon. Sa embaraso to asa pikas isla. Amandawi. Ang tahong tambok ang tahong. Sagol gini mga shells. Pero ang pinakalami ang ninikad. Lami kay sapaw or lami kayo unod. Tamis. After ni mo na magkalisod og tusok, asara dapit siya. Worth it. Kay tamis, lami kay unod. See? Oh my God. Dami kayo. Okay kayo. Doro. Good. Diyos ko. Shout out kang Madam Figaro. Bye. Natas kay ko ba kayo? Di ba nagpa-raffle si Ate Charing. Yeah. Busy kay ko hinatag suggestion ni Ate Charing kay maglisod siya. Sobra kadaghan ang mga comment na libat kay kumilanta. And then congratulations sa 20 kabuk nga nakadaog. And natouch ko kay si Madam Figaro. Di ba i-screenshot ni Ate Charing ang kuam mga ni daog. So nakita na ko ang comment ni Madam Figaro na i-comment niya ako ngalan. Thank you so much by Madam Figaro. Wa ko kabalo kung unsay naa sa imong kasing-kasing og hunahuna, pero super na-touch ko kay imong gi-type ako ngan. Nakita gid ako dito sa screenshot sa nakadaog. Thank you kay bay ha. Nya. Si Bay Al-Alsad ingon sa siya nako na mo apil ko day na makadaog ko ako natag di mo.
Bay ala si pubring bistak sa iyo. Tapos, dako bugod pasalamat ni Grace Crossley kay iyang gidonate sa ako ang iyang daog sa dito sa padula sab ni Azilexi. Daog siya 1K nang ipadaan ako. Oh, iyang gidonate sa ako So, thank you so much by Grace Crossley. And then daghang mga vlogger mga bay nga mga magpadula. Panglaag mo. Basta active lang mo sa ilahang mga kuan, mga dula. Makarang way mga lingaw ron kay tungod na atas balay. Nahala. Kung kusog man inyong internet connection diha. Kana akong internet diri ako paning ipa-fix no sa PLDT kay loading kaayo. Sige lag paramdam si tiya loading. Ito nga. Ako paning ipa-fix kay lisod kaayo kung mag-live ta nya. Ug magpadula na ko puhon. Katigom na sa akong mga pa-premium ninyo. Maabot na kong 80k puhon, kaluyan sa Ginoo 80k to 100k. Ala, Diyos ko, kanino. Silver button na day. Road to silver button na mi day. Si Ate Charing gamay na lang jud silver button na. Nya. Ko kayo pasalamat jud na para ninyo. Sa inyohang walay huno nga pagsuporta. Magpadula ta. Pagdali na mong pangumpanya diha para makapadula na ta. Natagtag. Total of 30,000 nga price. Bega kayo. Kaya atong first prize is 5,000. And then atong second prize is 3,000. And then atong third prize is 2,000. And then 20 katao makakatanggap ng 1,000 bawat isa. Let's go. Excited. Excited na ko. Namit ko kayo ang aninikan. Tamis-tamis iyang unod. Lahi ra ang unod sa kanin uban nga shell kay na-open naman gud siya nun. Iyang aninikad na ara sulod nag-remain ang iyahang pagkalami. Ali na diri. Nabili ng uban. Hurot na. Di man ni ma-open yung uban. Ay, sarado. Inya ratika. Kuan kay maabli ra man siya. Kusukon lang nimo. So, this is my panihapon for today. Nagkumi sa dinas uy. Maroto. 1 cup ra akong kanon kay nasud na kayo. Nadagko na kay tag mga aping ani. Mukol na kapag ayo. Ay, naabri na siya oh. Ayan mga bay. This is it. And din sausaw sa suka. Ay, Diyos ko, mahalang-halang sukang. Diyos ko, sulbad ang panihapon. Kaya mong silingan diri mga bay na isa kayan. Muna nga mukuyog ko one day. O pakita ninyo ha. Kung paano manguha ng ano. Mga shell. Lalo naubos ko talaga.
kailangan siya tusukin para ma-open. Ay sus, nakulob ang usa ka kaldirong shell. Ta, urot. Kapay daghan ito sa kalaha. Tungag baldi ang kuha. Ulbi na sudan. Hindi niya nakukutob. Salamat.